itatak mo na! Yes, mga kasama, may adlaw na usab ka natong tanan. Ni ana punta sa porsyon nato karon ang pagpanghatag nato mga kasama og brand new radio set gikan diri sa DXDC Arimen Davao. Diha ta mga kasama sa barangay 8-A ning atong Gasyudad sa Davao. Uni ay panimalay mga kasama nga ato ang nadunggan nga gadahunog ang radyo pero lili na ko mga kasama. Karaan naman ning radyohan ning iyang ginapaminawan mga kasama. Oy, ilisa na tong bag-o. So atong ayuhon mga kasama ning tagbalay. Ayo! Mayong adlaw! Kisa pangan? Imilita Lupia sa Bruso. Kisa may kauban nimo ani imong gakabalingon kasamang Imilita? Ako na kung anak ko dito na ninda. Ade, so kamuran duhan mo iga paminaw aning radyo? Adi basta-basta no. Binaw unsang radyohan ang inyong ginapaminaw kauban sa imong anak? TTRMN Davao. Klaro ba usang radyohan natin? DXDC. Ah, grabe. Dugay na mo gapaminaw sa DXDC. Bata pa ko. Mo ba? Nga naman, unsa man gyud naa sa DXDC kasamang Imilita? Mga drama, balita. Di basta-basta malingaw gyud mo basta makapaminaw na mo drama mga balita. Kuskus pati ko. Di basta-basta gyud no, kuskos batikos gyud. Usa kasamang Imilita, kanang imong radyo diha medyo liginansya na magyud siguro kana. Dugay na. Dugay na tayo. Ilisan ta nagbag-o kasamang Imilita. Kasamang Imilita, dawata ang brand new radio set gikan sa DXDC Arimen Davao. Ose masulti ni kasamang Imilita. Salamat sa DXDC nga tagaan ko radyo. Di basta-basta. Mga kasamang Imilita, there's barangay 8-A. Mao na po ang auto mga kasamang natugyanan karon sa brand new radio set gibikan sa iyang siging paminaw sa DXDC Arimen Davao. Kini si Radyo Mandudong Rin Lubosbog, Tatak Arimen. 621 sa radyo mo, Arimen!